Let go ang mga tao nga imuhang gikalagutan. Ayaw ikimkim. Ipagawas para magmalipayon ka nga mugaan imong lughan. Makaluluoy nga mag-suffered imong kaugalingon kung magkimkim ka diha sa imuhang dughan. Ayaw ikimkim ang imong mga kasuko kay maapiktuhan ang imuhang organs. Mubura kaayo ang kinabuhi, mulabay rata diri sa kalibutan. Pilian nga magmalipayon ang imong kaugalingon. Ayaw pag-usik sa panahon sa puro kasuko nga imuhang ikimkim sa imong kaugalingon. Mga taong naghatag kanimog mga kasakit sa imuhang dughan, i-let go na. Ayaw ikimkim diha sa imong kaugalingon para dili ka magkasakit nga maghuot ang imuhang dughan. Mga taong nagbinuang nimo, ipasadyos na lang sa kaitasan. Ay dili maayo na ang ilang mga binuhatan nimo, alkansi imuhang kaugalingon, maapiktuhan. Unya magka-anxiety ka, apiktado ang imong panghuna-huna, imuhang emotion, ayaw ikip diha sa imong kaugalingon. Ipagawas ang tanan nimong gibati, then let go. Likayi ang mga taong makahatag ka nimong stress. Mubo ra kayo atong kinabuhi idris kalibutan. Ayaw sayangi imong panahon sa mga taong negatibog huna-huna. Mga taong naghatag nimong puro kasakit diha sa imong kaugalingon, i-let go. Pilia ang mga sitwasyon nga makahatag o kalipay diha sa imong kaugalingon. Pasagdi ang kahitasan, bahala nila. Ayaw ikimkim kay luoy imong kaugalingon nga mag-antos unya magkasakit. Ayaw paglumot, i-let go tanan unya move on para malipayon nga mugaan imong kaugalingon. Focus sa imong kaugalingon sa mga butang nga makahatag kanimog kaayuhan. Kung naay mga nakasamok sa imong panghunahuna, iampo, isalig sa kahitasan ang tanan. Ayaw kalimot, i-priority ang imong kaugalingon. Amping, God bless you!